Hi baby, for today's video is kanang wala lang ako show off ako ang surgery giatay. Ito oy, kani siya na video ba kay ako yun na ako gi-video na akong self na kanang bitaw nagabanid akong ilong manapay mga something kani siya kay murag kuana dyan siya mahug na siya membrans na kaning grabe ako maka staw gano karang makabanid akong face mo na siya day. In fairness ba nakastorya jud kog tarong like literal kay katong mga silicone days na ko day murag dili jud siya day murag dili jud siya murag wala jud effect grabe murag akong mastoryan ato kay murag robot same sir gyapon murag gyapon robot murag nam akong diri I mean di siya totally na murag kuana siya di siya mulihok kamatay ka diri ra mulihok day di ko ka move sa akong upper lip so mao na siya if nagplanning gani ka mapa ka rhinoplasty Gore-Tex with cartilage mo na mahitabo girl. So asa ka mag-start? Although kani siya kadi wala pa ko naayo ha pero kanang ito murag na experience na nako past before sa akong silicone implant. Akong silicone implant ay remembrance kung ang pina-beauty vlogger. O-focus ba na siya? Iyo tanawa lang ni diri sa akong hair. Tanawa sa akong hair dapita. Oh my god. Grabe ko. Kuan siya soft ra jud siya. Kita ka soft. Mo ni ang nasa akong ilong for 1 year. Ako dyan nagipangayo sa akong doktor dai. Anak ko na doc, remembrance for silicone for 1 year. Forma niya do kay mura siya bukog jud. Kuan din siya na bone synthetic. Joke lang di siya synthetic, mura basta silicone jud siya. Yung forma, yung material ba kay mura siya kanang eraser gani ang peg. Mura inana ang feeling niya mura eraser pero di ko siya eraser. Kanang tong eraser sa kanang sa school supply, inana ang peg. So karon na Gore-Tex na ko girl, Gore-Tex with ear cartilage. Karon kay mo kuan ako. I'm just gonna react na kanang na-remove na ako ang silicone implant. Murag kanina video ba kay murag wako kasabot. Luyan ako tanaw luoy kay ko tanawon ay kabantay ka ako na murag avatar. Nawa gud ako ang eye bags as in man wala pa dyan ligo akong hair kay dapat ang kanin ba itong nose area kay dapat dry jud siya dapat ay di siya dapat mabasa dai kay naman nakita mo na sa mga list ni kanang to-do list gani dai na kanang dili ka dapat magkuan para ma-aware sad mo na inani na rhinoplasty kay kuan mura siya di siya kapoy di siya annoying dali ra ang recovery 1 week ra siya pero ang feeling na ice kuan kanang plaster kay murag kuan na siya murag okay lang kuan siya ang feeling sa kanang nasa dungan kay di siya sakit day masakit pa nang napa-piercing gani ka kanang diri na piercing masakit pa na siya day kar diri kay dili siya sakit mura rag wa good take care of it kay dili jud na sa kanang kuan day kanang dili na sa kanang doctor i-blame or sa moha jud nang do your part jud na day kay recovery good na siya so kana great responsibility labi na ka na matug ka day rawa na ka kay baw na anak na day ka natug makaingon siya kag Diyos ko Lord. Kanina video kay mo react ako na kanang remove akong silicone implant. Oh my gosh, that's so scary. Let's get start. Mag-react ko sa ako ang nose na kanang itong natog na ko, anesthesia, tanan-tanan good day. Basta ha, warning na ni siya ha na graphic na makita na mga dugo or abli nakita ko ang karon kay dili ko local anesthesia. Kuan ra ko general so ang local is kanang itong awake ka sa surgery. Ma-explain ra guro ang doctor ana or basing nara jud na dira kuana na siya day kanang anesthesiahan ra gud ka para mo na para dili siya sakit and then if general gani day kay kanang tong natog ka girl as in literal na ni sleep jud ka day so mo to day mo na ako ni sleep ra ko girl ang feeling kay wa jud siya sakit day wala jud sakit wa tanan mura ragwa day wag ko kasabot mura kanang itong natog ka sa sala mura inana ang peg kanang ba nakatog ra ka kanang mura ana ang peg ba inana ang peg dai natog na jud ko ato man nakamata na ko kay ang pagmata jud nako no kay mura ra siya kanang mura wa ko na feel na lain wala ko na feel painful or kanang tong side effects wala ra jud dai mura na ang feeling lang atong after pila ka minutes or hours kay mura kag nahubog or ibutang nato nalipong so honestly no sa kanang abi ginako kanang mga general anesthesia kay makamata ka sa tunga-tunga sa surgery or inana kanang basta nato ibutong salida ato na kanang tong awake mangguro tong salida na nakamata siya sa surgery dai so mo to siya dai abi nako inana ang peg wala ra di ay literal jud na natog jud ka na disid ingon na nakadamgo ka or what murag ni sleep ra jud ka literal Lex.
Pila ka gitap nila kay para makabaw sila na knock off na jud ka ba natug na ka girl kay if mo ever na makamata gani ka mo ana dayon kay na it's a prank. So man ana kay apply day mo hang face og betadine para maiwas kay siya infection. Wala dahil betadine na dyan ang labanan para laban na sa surgery para wala infection, wala yung mga bacteria na all man. Akong aura na kay murag orange Brutus girl. Ko kay bawo juday from more ang finished process sa akong face. Kanang bitong paghuman. Kumusta ang paminaw? Sleepy pa? Okay. It's okay. Wala ra ka ka-feel og sakit? Okay. What, unsa man last nimong na-remember? Mas scary to siya. Ha? Mas scary to siya. Ito daw? Mas scary daw. Mas scary. Mas scary or scary ra? Scary. Scary. Tapos na, marag sleep. Ang kani? Kuan, wala dyan siya sakit, day. Wala dyan ko'y nanumduman. Ang last na ko remember ato actually no kay nitanaw ra ko sa kanang ceiling gani, kanang suga nila sa taas ba. Ito ra pag tanaw na ko wala natug na ko girl. Weird kay sa feeling day. Take note ako ang baba kay nagdugo-dugo siya day. After na sleep na ko. Ang kailan mo na remember? Nitanaw ra ko sa ceiling fan. Ay kani ba so wala na. Hindi mo ika-advise sa uban. I thought katong salida na asa to gitawag na to. Awake. Ate ka na day to. Ay, wala na day. Na day ko. Kung implant ay for lipong-lipong dyan day ka, pero mura na kang nahubog. Ataya dyan ako. Mura dyan kong hubog. As in, honestly ha, wala dyan ko kay bawa dyan day. I cringe sa kong self na mo tanaw ko ani day. Kamal na tanaw ani B. Sa tinod na wala na dyan ko kay bawa dyan day. Muna akong tinod reaction or after atong surgery na. Diyos ko Lord. Na siya kay mo na ang kanang brand sa Gore-Tex. So then, mora na ang kanang aura nagisud na ang Gore-Tex. Wala dyan na videohan ang katong pag inside sa Gore-Tex gani. Katora pang removal sa implant sa silicone. So, maura na siya. Luiki ko tanawon. So sad. Luiki ba? Kanang, natugra dyan ko literal. Wala na ko na-feel. Wala na tanan man. Oh my God. That's so sad and depressed. Char. Warning. To anak ka sa ni gawas na akong silicone. Margi ilan nag-remove. So, graphic na siya ha. Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron na ngang iba kung it really hurts. It really hurts. It really hurts. It really hurts. Ang it really hurts. It really hurts. It really hurts. Pinili ko hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga kailangan ko tong tanggapin. It really hurts. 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 Siya kay kanami tong butangan na ang implant na Gore-Tex. Wala nang guro na videohan lang. Kay busy sa ang uban doktor. So mo to siya. Dili kay ko inani forever, murag 1 week ra ni siya. So ano na parang remembrance. Basta akong masulti ba kay akong nang murag avatar. Wa gud akong eye bags no. Kasi no wa jud akong eye bags. Pero hikapon nimo siya di siya sakit ha, diri dapit di siya sakit. Smile. Wala na kayo hubog mo. Naana daman ako bagog na. So, after ani awan na murag declare na siya. Kanami to wala na kay siya. Kanami to murag dugo na. Kanami to ni gabok. So kanira na dugo diri na something karon kanami tong lisod kayo tangtangon or something kay kanami tong i-fusion cotton buds kay lisod kay siya kuanday kay mo pilit-pilit siya. Hydrogen peroxide 3%.
na with medicine na siya actually sa doctor. So mo na gamit pang limpyo. Kanya na akong doc na if ever gani betadine imong gamiton kay mukhaan man gud siya mulagom. So mo na siya kuha na ang gigamit sa kuha ka ng ang diri dapita kay sakit kini siya diri dapita murag ito so yan na naon gay cotton buds murag sakit siya girl ni okay ra ni siya diri dapita actually gini umurag siya way scar kunuhay. Yato sa kuukuan, sa tawag na Angel World Dapit, patay og oras. Charot. Kanina face shield ba kay not recommended dyan ako. At ako to gida ako ang face shield na pinakuanda atong walay sa ilong gani, giatay na. Sakit, uy. Silicone ko implant. Oo. Sakit siya ikatawa ikaw mo inat. Oh, yes. Pila na years? Di ba 1 year? Oh, 1 year or 5 months. Ako yan, mag 2 years na siya. 2 years. Oh, mo niya ako pang gamit. Pwede ko magpa-picture na yan. Oo. Tingnan lang. Facial niya pero after ko na. Kanang hil-hil lagi na siya ba? Tinood din na. Sa tay facial ni mo. CO2. Joke lang dili oy. Tahi. Hello, scar na sad. Tahi ko na siya ha. Uwat na siya. I mean, fresh wound. Okay, di mo ko Miss Piggy. Murag silicone days na ko. Cannot wait. Pag uli na ko, nagwig ra ko ato ha. Cause 1 week ka, isa ra ko nakaligo dahi. Kay grabe, lisod kay siya tang, kanang to, if mabasa na dira kay katul ka istanan. So, pagtangtang sa mga, gusto ko na yung mga stitches. Ang kani siya nasa tip, dahi kana siya kay, man pa na siya kanang freshly wound. Dugay-dugay dyan na siya mawala. Ang sides kay okay na siya. Hubag-hubag lang siya. So, muna gitawag na LR trimming. Bro siya ka ng papil dahil. Yung texture kay bro papil. Kani gani, bro siya papil jud. Yan, so more na siya. Nakuha din ang bones. Di wala. So, more na siya. Mo kog hot compress ganina saba kay electric pan hydro peroxide to i-clean kay nagdugo jud siya dai kita kana siya very light pero di siya sakit. Ano niya ko ang 1 week post up char, so mo check in ako every week para mahibawon sa nato diba. So muna na ako ang bridge. Hubag swollen pa jud siya. Hubag kaya akong tip.
Just like before na kung tip kay murag Miss Piggy. Baboy siya, girl. So, everyday, sige ra kog hot compress. O dyan na i-challenge akong self or kung sa day, na i-practice akong self na di ko magtinapulan. Kay, actually no, tapulan dyan kay ko day. Grahan ako natural healing ko nuhay ko. Pero, kailangan dyan day siya i-hot compress everyday. Pero, 15 minutes ra. More na siya para reduce swelling. Pero, pas-pas sad ang healing niya para dali makita ang result or what. Akong center kay ko lang jud na siya freshly wound. Kanang itong bago ra siya na ayo. So, what lang ko mo if ang kanang ito yahang murag dry blood or something na matangtang ra siya iyaha or basta maang side kay wala na ang side na ko kay kuan na siya healed na siya. Pero hubag yapon siya. So, time to time, maayo ra na siya. It's already February 15. Morning ako ang post up. Char, post up. Post up ba tawag na? Hubag yapon akong tip. Dry kay akong lips. Oh my gosh. Madaga pa siya kay blackheads. Hubag yapon siya. So, still apply hot compress. Maura na siya. So, naabot na kadiri na video to the last. Sa mga doctor sa Beauty Central and Alpha Aesthetic, mohatag sila discount ninyo sa akong mga followers. Da, sana all. Siya, sa Gore-Tex is 5%, man sa silicone is 10%. So, naro ko ibutang diri na kuan ngan screenshot na ninyo kay if imo isulti si Doc kay di siya mo tuod dahil dapat siya ni tanaw jud ka nako girl if naabot na jud ka ning pinaka last na video ora na siya imo na ipakita sa mga diri na lugar char sila dai para if ni tanaw ba ka nako or di charot now kanina discount kay it will last until May so kanina discount kay until May so pabook na. Okay, sugot ra ba si Doc if lain lugar ka, pwede ka mo down. If ever tuwa ka sa lain lugar, pwede ra jud ka mo down ni Doc gamit ani na discount. Char, ipakita jud dai. I-grab jud ang opportunity kay once ra na siya mahitabo. Mandikan pa jud ni Alexis Jordan, di ba? No na, let's go. Bastahan, like I said, once again, ang discount kay ang Gore-Tex is 5%, man ang silicone is 10%. So, mura na siya. And dagan pa yung promo si Doc in the future. So, abang-abang sa ako mga videos. See ya!